Sa matag higayon makahimamat kitag mga tawo nga tumakita nga nagbuhat og maayo alang sa uban. Daghang mga plano alang sa kalambuan sa nasod ug sa lungsod. Makita nato nga maayo mo tagad sa panginahanglan sa uban. Ug mga tawo nga makita nato nga pagkigsuod gayud sa uban. Moingon kita nga matarong gayud kini siyang tawhana kay nagbuhat siyag mga ingon ni ine nga mga butang. Ug mobilib kita diha kaniya. Apan unsa may sukaranan sa pagkamatarong sa usa ka tawo. Kasagaran atong hukman ang kamatarong sa usa ka tawo sumala diha sa ilang mga buhat nga aton nakita. Apan ang mga buhat sa tawo nagagikan sa iyang gilaraw, sa iyang hunahuna o gitinguha sa iyang kasing-kasing. Makahimo kitag mga maayong buhat. Apan usahay, mahimo ngang atong intensyon ni ine, dili maayo. O dili kaha, mibuhat lamang kita og maayo, tungod kay aduna kitay lain nga mga tinguha sa pagbuhat ni ine. Sama ng pagbuhat ug maayo alang sa uban. Usahay na mga tawo nga magbuhat ug maayo aron dayigon o kapasidunggan lamang sila sa uban. Mga igsoon gipahimangnuan kita ni Jesus diya sa ebanghelyo. Yang katarong sa tawo magagikan diya sa iyang hunahuna o kasing-kasing. Kay kung kini ana lamang sa kung unsay atong makita, mahimo lamang kining pagkaaron ingnon sama sa mga gihimo sa Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Mga nindot gayud kaayo nga atong pagalantawon o pagasosihon og maayo kung unsay tinuod sulod nining atong mga hunahuna o kasing-kasing. Ilabi na gayod ang mga nagpahipi diya sa atong mga buhat. Tan-awon nato yang atong mga buhat kinasing-kasing bagayod ug alang bagayod kini sa pagtabang sa nagkinahanglan. Bansayon nato sa kanunay kining ato mga kasing-kasing ug hunahuna. Unsa bagayod ang ato mga tinguha ug katuyuan sa matag lihok ug buhat nga atong pagahimuon. Ang atong konsensya lamang ang makahukom niini. Hinaot punta. Amen.